Naabot na sa Jansan ang bangkay ni Sergeant Ives B. Sihub. Dungan ang makabanay aron natagaan kini og maayong haya sa ilang panimalay sa barangay Apopong, Jansan. Gikan sa Tactical Operations Wing Eastern Mindanao sa Davao City kagahapon alas 9 sa buntag. Gidala kini sa Dakbayan. Si Sergeant Sihub ang usa sa unom ka mga sakay sa Super UE helicopter sa Philippine Air Force. Kauban silang Captain Pauli Dumagan, Second Lieutenant Royce Luis Camigla, Sergeant John Christopher Gulfo, Airman First Class Erickson Marico ug Airman Amir Khaydar Apion. Kay baluan nga buot lamang unta mohatod og tabang sa mga naapektuhan sa bagyong Tino ang mga naisgutan apan hagsa sa Loreto, Agusan del Sur kaniadto nakalabayng Nobyembre 4 ang ilang gisakyang helicopter. Sumala ni Jenny Pearl Toriano, igsuon ni Sergeant Sihub nga nagsubo pag-ayo ang ilang pamilya. Gumikan sa pangitabo, nagpaabot na usab og paisubo ang tibok ka Philippine Air Force o gisiguro nga magpaabot og ginabang alang sa nabiling pamilya. Kaya hindi namin siya matanggap na ganun talaga ang nangyari kasi talaga, malaking kawalan talaga si Ives sa amin. Kung sa kapatid, sir, dalawa lang kami magkapatid, sir. Ang closeness namin is, wala akong words na pwedeng i-describe kung gaano kami ka-close sa magkapatid kasi dalawa lang kami. Talaga ang tinanong ko din, sir, na question doon sa Air Force. Pero ang sagot nila sa amin, sir, is ganun pa rin. Under investigation pa kasi siya. So, kaya wala pa rin akong nasasagot tungkol dyan, sir. Attentive talaga si Air Force sa amin. Very accommodating, very attentive. Lahat ng kailangan namin, sir, we are well assisted nung nandoon kami sa, sir. Hindi nila kami iniwan, sir. Meron talagang meron talaga doon isang Air Force, sir, na sumusunod-sunod kahit saan kami magpunta, sir. Ready to extend help, sir. Kainumduman nga gipailam una sa autopsy ug forensic examination ang mga biktima aron nga makumpirma ang ilang pagkatawo ug masuta ang hinungdan sa insidente. Apan sa kasamtangan, nagpadayon ng investigasyon sa Philippine Air Force. Mga katropa, aron nga dili mahagsa atong immune system ug mabatukan ang mga viruses nga mo'y nagamugna og mga balatian, tumar og Sunphone Vitamin C. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, XFM News.